Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Uy, mamugos ka! Witik pa na to, ha? Witik pa na to. Tiwasi, kakibot! Tiwasi ang tiguan! Okay, ka basta ikaw, tiwasan tani. Gipusil ko! Kinsa! Oh, hala! Taong nagmaskara! Taon ang maskara! Taon ang maskara! Kakibot, samdan ko sa kupa! Agoy, hindi pikas sa kupa, gipusil na saan. Kinsa ka? Kinsa ka! Ay! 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 Aliwal! Ayaw! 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 Naglukso-lukso ko! Ayaw! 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 No! Bada! Bada! Kakibot, tanawa, misinya siya, palayason ta, papawaon ta. Tanawa, misinya susap siya, nga kundi tamabahawa, misinya siya nga putol na tuliw. Buti pasabot, patyon ta. Animal! Kinsa ka? Ay! Kakong tela, animal! Kaigo, Agay! kakibot, bawa na lang ta, bawa na ta. Tara! Bawa ta. Aray ko! Sakit ta! Dali! Sakay na mo sa inyong motor! Sakay na lahat ng motor! Sige ka motor, no? Aray ko! Nihupo ko. Murag nagkalayo na sila. Muhin na ikong barugbi. Ug tanahon na ko. Kung naa pa ba ang taong nagmaskara. Oops. Asa naman siya? Nawa na siya. Kinsa man kahato? Ingon sa mamatay ko sa kakutas. Salamat nga mo sila magikod ako. Salamat din taon. Tantaon ako. Kung naapo pa sila. Taong City isa in town. Nabalaka na to ako. Asa nakaintaon to paingon si Abel. Ikaratil ra ba itong dagan? Wa ko'y laing mahimo. Matukos Pinoy-ana ni Don Rafael. Ato na lang ko maningil. Sultihan ko siya sa gibuhat siyang anak. Tiya, May nagsampit na ko. di ara ko tiya. Sa luyo sa bay, lili ako. Ay, naa siya. Nakita na ko siya sa may lungag sa bahay. Abel! Tiya, wa na ba sila? Ay, uwa na! Unsa tiyak? Doon ay taong nga nagmaskara? O Abel, tao nga nagmaskara. Mo'y ni Santa kanila nga, nipasakit na ko. Unsay gibuhat sa mga tao? Gipusil niya ang usa niya kasakop. Duha ka paa ang naigo. Ug lakip ka tong Federico, naigo sad sa iyang may tiil. Naay daghang dugo. Oh, Todd. Oh, taong nga nagmaskara. Mo'y namusil. O Abel, pero nakahuna-huna ko nga moadto ko sa mansyon ni Don Rafael. Magunsa ka man dito, tiya. Adto ko maningil dito. Dakong kantidad ang nawagtang nako in taon. Nangaon sila o niya nag-inom, pero wag yun mo bayad. Ayan na lang, tiya. Natingalig, pasakitan sa ka dito. Abel, Sa doon nanti, makita na nato ng puhunan. Tagan talaga, niya may kuwi kaming kwarta diri. Di ako sombra sa konsildo. Tagan talaga. Ay na lang pag-adto dito sa ilang Don Rafael. Madiskasya ka dito. Abel, Sige tiya, mulakaw na ko. pero wa pa man kay kaon. Ayun na lang tiya. Paso na ko sila sa bayinting. Ngayon man si Charity. Nasukuro ba ito na ako? Nahala sige, adto Si
Si Federico, siya ka nang niampot og nananaog. Nagtakian. Uy, ngano man. Unsa may nahitabo ka, no? Uy, wala, marag nagkaduko ang yang. Dapat sa may tiil. Ay, ngano man. Rafael? Raf? Darling? Ano? Ayaw nagkatog. Nagduka ka naman. Ano malagi? Imong anak na si Federico. Samdan. Usa, si Federico. Samdan, hain siya, hain. Unsay nga, taong nagmaskara? Oo, dati. Taong nagmaskara. Oh, Oh, mau ka na. Di ba, Marga? Tao nga nagmaskara. Oh, daan pa ko, nakabantay ka. Mura magkatuhuan, dili. Hilom! Pahilom mo ka. Ayaw pa kapila-pila, ha? Piti ka ron. Oh, Federico. Hilom lang dia. Ayaw pa kapil. Kabantay ka? Rafael, nasuko ang imong anak na ako. sige, bayay lang una kami, Marga. Darling, at imanon ko ang ako, anak. Okay, Rafael. Ula! Ula, Marika! Ula! Ay, ganun gitawag ni mo si Ola, Daddy. Ano, sir? Ano, sir? Tawag ko ang doktor. Kinahanglan nga katambalan tayo ng akong anak ka si Federico. Pagdali! Sir! Pagdali, let's ha! Ganun tayo. Di kini mahitabo, Federico. Dito sa Istay Bakasihan. Ang akong suki sa bakasi. Dito kini mahitabo, dito na ka. Oo, Daddy. Diyanto ko. Ug kalit ganito nga ang taong nagmaskara. Ug namusil kini na mo. Sir, samaran ako. Ingon man nga kong barkada. Samaran! Ha! Kung kinsa man siya, ipabilanggo ko siya. Ipabilanggo ko sa siyang pagibuhat ka ni mo, Federico. Daddy! Wala na ko dial pero di na ko magkukontak si Charity. Sa inting sad. O sa ako tawag sa inting, basin pa dahil mo tubag siya na ako. Pamasin lang taon. Tubag ka lang ko, inting. Salamat kay may banting. Tubag ka taon. Bye. Tubag taon. Tubag. Wa manggihapon. Hello, Bakasi. Tantaron mo liksi. Oh, salamat taon nga nitubag ka. Bye. Ano nawag mo ka? Asa si Charity, bye. Ay, pakita ni nga. Di na siya ni mo. Mainting. Ako'y nauwas kibuhat mo ba eh? May, wala mo kasabot na. Ay na lang ba, na lang. Bida, ay pag-explicar. Bida, kapoy, kinapaminaw si explicar. O, mangun mo kasabot sa kunto mo. Paghilom na lang, paghilom. Oh, Mainting? Hello? Hello? I-off na niya ang cellphone. Nakip siya, nasuko na ako. Huwag ko man si Charity. Hala, may sakyan na. Nindot man kayo na nga kutsi. Oh, si Don Rafael ka na. Istay! Mayo! Istay! Kamadya! Sir! Rawal Teres, ay mag-istorya kita. Pilay bayran na ni Federico dere, Kwentahon tanan, sir. Moabot gid og mga 15,000 pesos. Marga, darling, hatagi 15,000. Okay, darling. Kadiyot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pulis na 1,000. Tawata. Salamat. Bueno, karon mo tana ko.
Kinsay may pusil sa akong anak? Istay? Kinsay may pusil? Tao man to nga nagmaskara, sir. Nagkailangan kung kinsa siya? Wa, sir. Sukad sa akong pagkatao hangtod karon. Ngayon ani ng akong edad. Kadto pa manghigayuna nga makakita akong tao nga nagmaskara. Muhatag ko 1 million pesos sa tao nga makatudlo. Kinsa mong nagmaskara? Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!